Patay ang 12 anyos nga batang babae sa General Santos City human nabuthan sa napulitan nga lata nga dunay sulod nga gituuhang granada. Ani ang detalye. Halos dili na mahitsura ang lawas sa 12 anyos nga batang babayi samtang nakapatong sa duyan diyang napalgan sa mga kabanay ug silingan ni ini human nadungog ang kusog nga pagbusikad sa likod sa panimalay ni ini sa Zone 4 Purok Mudia, Barangay Labangal, General Santos City, banda 2:20 sa hapon adlong Miyerkules. Ni kalitog buto, paggawas namo ang diri ni kuha na siya ang kanang murag ang iyang aso puti ni ana na. Naa siya sa duyan, ang duha man gud niyang kamot wala na, then diri ang pinakadagkuog sama, then diri niya. Sumala sa magulang sa biktima, saysay sa iyang manghod nga nakapunit daw ang igsuong biktima ug usa ka lata gikan sa kasagbutan sa maong lugar. Nagpasidaan pa daw ang biktima nga dili kini hilabtan. Apan diyang milakaw matud pa ang biktima, didto na nadungog ang pagbusikad. Sumala sa kapulisan, posibleng dunay granada ang maong lata. Ana siya nga dili lagi mong manghilabot sa gamit nako. Dito sa may kasagbutan, dito man siya gikan. So bali siguro nakita niya, abi niya kanang dulaan lang. Naay garnada di ay. Mao tong gibuto sa iya. Kato ang sa ato ang EOD kay naa sila nakita mga sharp na kuan sa parte sa Granada dito sa area mismo og napoy nakita mga gunting dito. Matud sa PNP, ang gituhuang eksplosibo posibleng resulta sa improper disposal sa mga individual nga nalambigit sa land disputes sa dugay na nga panahon. Dari nga part nga which is most nagaano og mga land dispute previously mga pila ka tuig nila bay no ato man gyud nang namatikdan nga adunay gyud mga gubot dati. Pero mao siguro na ilan na lang siguro kay nahadlok na sila or ilan na lang pero dili lang proper ang pag-dispose sa ilahang mga illegal nga mga butang. Gani doon na sila nadawat nga report nga doon na say rifle grenade nga napalgan sa laing lugar sa maong barangay sa milabayng bulan. Gisulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang barangay kalabot ni ini. Padayon ang investigasyon sa otoridad sa maong insidente. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.